Giunsa ninyo pag ila-ila sa matag usa ug kanusa nagsugod ang inyong love story? Sige. Sa radyo. Uminaw ng drama-drama. Karon guys, kay kuan natay adton magko sila si Tayapyat dito gyapon kay para na interview sa GMA Regional TV Live. So, ang nauna mo sila na may guide sa nga gihatag sa GMA Regional TV Live. Unta nga ma-success na imong kuan karon. So, tara. Let's go. Tara. Magtuon na mo dito guys. So, ayan na mo dito kung makaya ba na mo og shoot dito karon. Ba. Nila. Tulog ilang bata. Tayapyat kay. Bait. Ay, para pangumpay? Oh, Pila ko kalabaw mo ron dahil? Baga basa na dyan. Hindi ka na, basa ka na, sample ko na, basa ka na. Ano man? Magabot lang. Undok Na. na oras. Bisan na dadong maani kanunay abot nagduo maayong maabot ngayon sa undok na oras. Sa mga, wala ka kita. Dong. Cute ang bata nila. Nagkatawa mo ng bata. Upat ka bulan? Gangwan. Garamay diyo lang. Magkupat na siya. Oh. Lah. Dagang mga nakaanak gud nga. Kuno may bata. Kaya Wala ka balong anak mo yung anak. anak ko eh. May anak, kawan ng makahimsog ng bata nila. Gwapo kayo. Bubuyag. Ang biyag. Buyag. Ang lahat ko biyag. Katayapyat nagkuha ng gatas niya. Bukod dahil ng Bible si Majin di. Ano yung basa-basa ni Majin? Kita mo sa video di ay. oh. At ang i-upload sa pat, alam mo? Alam. Kasi rin mama at papa mo dahil. Wala Ini. wala na Bok asar mo. Yang inahan niya. Wala mo tugan mo. Mahal. Mahal. Muna kabatis ha. Inahan niya. Ilimog siya mo. Kumot mo. Martin hilakan mo. Sumbong mo na dito. Kaya pagkuha mo siya siyang inahan mo ta. Mauning naingon ka na. Hilak ko doktor. Pagkuha na. Maningunan ni ko doktor. Mauning nagpaan ako. Akong buhyon. Lisag makuko. Buntahong mo na. Akong biwat kay mulai makabuhi na ko. Oh. Zaman matay ang apuan. Kalikuan na siya siyang inahan. Mahal lagi? Sasam ta. Okay, nagkwa. Okay. Lisod di kayo. Paano eh? Kalikuan na siya siyang inahan. Wala ko siya. Ariya gabi. Kapag biya sa inahan, mga tutoy ko na. Antod karon wala. Wala yun mo pati mo yung inahan. Wag ipakita. Ang karon na viral na lang mo sa social media. Wala gid taon. Wala yun inahan na pagkita na. Isa may dako mo na-viral sa hospital sa una. Ay, Ulo din mo this. Kung ano na this WDS Majin dai? Ano yung wala bayad ko. Ay, Ang mong gasto. Ang mong gasto. Ang pondra. lite tam nga kuan. Tao. Hello ba mo nga nag-viral ang inyong love story sa social media? Unsay gibati ninyo? Nalibay. Diba? Kami nagkakaroon na Nalibay po kayo. Giunsa ninyo pag ila-ila sa matag usa ug kanusa nagsugod ang inyong love story? Sige. Sa radyo. Uminaw ng drama-drama. Uminaw ng drama. Pagka wala na yung dili radyo na kupagila, kung gidala ko radyo ni kalau ko kurente, sila na may kurente. Gidala ko radyo dito na ko kurente niya. Hindi kagabi, hindi ko minaw, sarap. Malungod na rin, kalas ko nung kurente, hindi ko radyo. Araw ka taro din eh. Minaw drama eh. Sila ko drama. Si radyo niya. Wala kong kilingawas balay, kailan pala ko nung kurente, wala ko suga. Matulog ko ko. Uminaw sa radyo ko. Unsa man yung pagkaan? Nagkakita gyud mo Majin dire. Nari ko rin dalag radyo ko.
mo to nagkaila mo. Kaila kini. Ya kami Jen, sa kasulti mo Jen. Pag unang kita nimo ni Tay Apyat. Nalay. Ha? Nalay. Like ka? Nag-like ka na nagkagusto. Kaya na ba mo nagkakamo o bag-uhay lang? Dugay ni mo ko ba. Lingan mo, naro kung balay na, no? Nalay. Ito ra Pagka kano sa- Kaya kahit niya, tapos ko yan. Pagka-uyab niyo 16 ang edad. Sa ato pa kuan na kanang 4 years na, kaya 20 na siya rin libre. good. Diyan Michael, oh, naroon ka kita lagi, oh, tama, ha? Ha? Dali nga ta. Michael! Inyong edad di gyud na makalikayan nga dunay manaway sa inyong relasyon. Giunsa ninyo pag overcome sa tanan challenges sa inyong relationship? Sila. Ingon po rin. Dito uminaw ng mga gumiyos ng mga tao. Dagang gumingon. Mapriso bigit ka. Dagang tiningon ako tao na mapriso ko rin ko. Nakidip mo sukot. Sabang nagmayang. Sabi nyo, hilaban ng bakola. Mapriso ka. Puja. Mapriso pa yung luma. No, mapriso ko rin yung luma. Ka, may gilugos ko mula man. Mana ka? Yun ka. May nang-red ka kay magpriso ka. Wala ko ka mag-red. Oh, gyud. Laban ako lalo dito ingunahan. Sana all. Midjen, unsay naganani mo kung apyot nga nung na-inlove ang kaniya? Unsay naa niya nga wala nimo makita sa ubang lalaki? You like it. Bulan na diya. Good. Opening. Madi man na yun. Ako, pintataan nila. Wala ba? Bagita mo doon ako. Sir Apyot, unsay naginahan nimo kang Midjen na inlove man kaniya? Unya, unsa po'y nakita nimo kang Midjen nga mawala nimo na makita sa ubang babae? Okay, counting ka. Ginahan. Bahalag ba ko? Bahalag ba ko? Kamang pati-uti man ako. Tig bakor hindi siya makatawa. Hindi siya makatawa ako. Ako mo niya. Saan ko niya napunta? Ang Ginoo, ginatag ako. Nagbalag ako. Kapatang. Ang gog matigid sa edad ng base. Maminyo. Ay, swerte. Maminyo. Ginagawa kay swerte. Ako na hindi ka kagulang. Hindi ka ulang ginit mo. Dan salamat sa inyong oras sa pagkuha na mo dire pagunta nga padayon ra gyapon ta bisag unsa kalisod sa tuwang kinabuhi. So maro to guys, salamat sa pagtanaw ning video. Power, peace, camping kang tanan. Go.